Yo! What's up? Pingbalik na po ko. Yo, what's up guys? It's your boy Elius in the house. Yo! So karon guys, nami plano sa akong amigo. Kailangan mo kinsa na siya. Nakita na niyo niya. Karon guys, pasungko sa mua sa mong Capitol. Yo, pasungko festival. Yo! Pasungko ba? Wala ako dito kadjet. Yo! Patanawon tamo kung sana dito. Mura siyang Subo sa Cebu. Dili orketa man, so ginagumay ng tanaw. So, bana sa guys sa silong guys. Kay akong lola na pa-music ko old favorite song. Yo! So, muhatod pa ko sa ako ang igagaw. O dili mag-car akong amigo. Mangulam ko motor sa akong cousin. Yo! Oh, give me power. So, let's go. A few moments later. Yo! What's up? Dan ako sa akong sakyanan. Gago! Sakyanan sa kumigo. Actually guys, no, magmotor dako na aning chat ko daan nga mag-car baka. So nag-car akong amigo. So kailan mo kinsa na car? Silan Jose! Alright mga Bisaya vlogger, gatapok na pod. Gatapok sa daganta. Gago! Tapos plural manggod, plural. Bagto daw may Subo. So gatsika na taganina unsa nang Subo dire. So let's go! Montage! So guys, yo, what's it's up? Abot na mi guys. Tabihan na. Karon lang jud kaabot mi guys no. So let's go. Montage lang na diri guys kay lain nga magyaw-yaw ta niya. Ga flashlight pa jud dito na no. Hayag. So let's go. Nami gakaon may sumay. Diba? Basta na sa sulod sa auto, kusog kay tingog. Pero na sa gawas, dara guys. Mura ng taga-honghong dira. What's up? It's your boy outside in the house. Yeah. Nami bay. Kadumdum ka tong no ticket challenge ato. Di ba mo po nitong panihapon? Mo ni mo panihapon tong no ticket challenge guys. Sila ko nito. So what's up? Nakasinggit na jud ko kay na ako sa auto sa akong amigo. So what? So hi mga mutya. Mutya ng Misamis Occidental. Oh. Okay. Natong taga Osamis guys, si Celine Pangan. And who's that? Shout out po kay sa kuan sa Pangan family.
Yeah. Your cousin is a vlogger now. I just wanna listen somebody. I wanna listen somebody. Yeah. I just wanna listen somebody. Guys, nakadesisyon namin nga magtumikadjut sa plaza sa Oroqueta. Wala ay nagan kundi plaza or Capitol na lang mi. Should I be sorry? Kabanha ba ni isa eh? Should I be sorry? So, kita-kita lang dito. Whoop! Naana po mi sa plaza. Maraming buang dire guys. Story sa mga phone, nag-video. So, Tagpuan. go! Mag-chicks na pala yung kauban din. Uy, pag 6-6 diyan. Morning Plaza guys. Charo din po kapitan. Ayag na kayo po, City board. Pero board. Morning Plaza na mo. Yo. Grabe kahangin kay Nadia ang ang dagat teka na diha muna siya ang seawall na siya diha seawall. Muna yung plaza pero nakasuroy boulevard na din mo nakasuroy dito. Seawall man na di ba sa una di na boulevard. Seawall man na dila sa una. Seawall among boulevard sa una kay Seawall. Seawall boulevard kay bag-o mang ayo. Pag umagpaan ayo din murag boulevard po sa Dipolo. Yeah. Unang plaza na mo. So, una jud guys na dito daanan di dapita. Kanitanan. Potential targets na labay na dito. Tama niya. Pero galing. Sige. Ay, mali pala. Ay, mag-jowa bells pala sila. Diri jud daghan kay muguyab diri. Himo na ning PDA diri na part. So, right tamo sa Kinadulag basketball. plaza. Plaza on the mix. Dito na kinadulag basketball. Guys, daghan kay mag-date diri guys. Daghan mag-date. Dili manggod kinayo maulo tas mag-date dira. Mao na sila ga-date. Kita mag-date. Uy. It was at this moment he knew. He fucked up. Dahil ikaw. So, muna mo ako ang So, diri ako taman. So, ayaw dyan kalimot click that red button subscribe. Gago! Mga bobo! And itong bell. So, like na lang po o share ninyo o ganahan mo. Raya dyan kalimot mag-subscribe. No? So, peace! Yo!